Giawhag sa DepEd Gensan ang mga ginikanan sa mga estudyante sa pampublikong tunghaan nga musalmot sa Brigada Eskwela sunod semana. Kiniisip pagpangandam sa pag-abli sa klase sa June 16. Gipasabot sab sa DepEd nga walay bayran ang mga ginikanan sa maong aktibidad. Ano ay report ni Efren Mamak? Nakatagdang magpaygayon og Brigada Eskwela ang Department of Education sa General Santos City sa 118 ka mga tunghaan sa syudad sugod Lunes, June 9 hangtod June 13 isip pagpangandam sa pag-abli sa klase alang sa mga pampublikong tunghaan sa June 16. Gawas sa pagpanglimpyo, tumong sa mong buhatan ang i-assess ang kalidad sa mga classroom alang sa seguridad sa magtutudlo og estudyante. Lakib na sab ang pag-inventory sa ihap sa mga bangko. Matod sa DepEd Gensan, importante ang tabang sa mga ginikanan ug ubang stakeholders sa maong aktibidad aron masuta kung unsa pa ang ubang gikinahanglan o kinahanglang maaksyonan sa tabang sa LGU ug sa national government. Husag iawhag niini ang mga ginikanan ug ubang stakeholders nga mosalmot sa maong aktibidad. Inanyahan namin ang lahat ng mga magulang, ang ating mga stakeholders, ang ating PTA, NSGC na tutulong at sasama sa amin sa mga gawain. Ang purpose naman nito ay ihanda ang paaralan lalo na sa safety and security, yung readiness ng paaralan sa pag-start ng klase talaga. Abli matud pa ang buhatan alang sa mga kinasing-kasing nga donations alang sa maong aktibidad. Apan gipasabot sa DepEd nga dili sila nagapangayo og contributions o bayad. Hindi kayo kailangan magbayad, hindi kailangan mag-contribute and so on. Nandoon na kayo makita, mag-participate. Kung ano man ang maitulong nyo, maglinis tayo. Gilaumang kapin 117,000 ka mga estudyante sa mga pampublikong tunghaan ang magbalik sa eskwela karong June 16. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.